ikaw para sa Kalunasan, karapatan, ikaw, ikapito nga battle para karong gabi una. Odoh versus Mr. FONNGER, yung ato bakbakan, no? Yup. Siyempre, daghang salamat sa tanang tao nga naadiri karon ni kayo oras para ni kakalihukan. Siyempre sa itong mga maguwang sa eksena nga nagak sa duwa, Rapolo. Siyempre, shoutouts DJ EZQ. DJ EZQ, Simon Peter, Larry Vic, Kimuri Vape Shop. Siyempre, OTC, Hinebra San Miguel, Street Farm, di na tudugayon, gikan pag-upon. Gikan paglasyon, make some noise for Odoh. Yeah, shout out sa akong mga kuyog bay, Verbo Castle sa akong mga silingan. Nangka boys. Yeah, nangka boy, shout out sa inyo. Papakin nyo ba yung Dubai? Yes sir. Kanibay, gikan paglabangon, make some noise for Mr. FONNGER. Yeah, Zipola Record. Thank you. Yes, so nagsabot na sila. Gibili ni Mr. FONNGER nga mauna si Odoh. Tournament battle, piyait mas dahi, paminaw na to. Round 1, Odoh. Yeah. Tournament arena sad ko manghikog Misti kaya get murag wa man ni kaligo FONNGER way gamit diri imuhang nahi Bulok ka kay animal gabuot-buot alter ego Ay sige pabibo wa pa ka mahilo Na kay gamay phones mura kag si Carlito Ana si Enigma nimo ako day mo hipos Bagsakan ti kaglakan walay apelyido Paparugon ako imuhang balhibo Di ka kaingon ako nga wapa ko maswito Baho na kay kado, peke ka nga amigo Daghan kay kag-atraso, kailangan na kang madedo Akong nahimo, riltok na nimo Sa hip-hop sa Cebu, dili ikaw ang superhero Wala kay resibo, sa panahon nga zero Katon sa kaikog ilang tataog dyan Leo, bitch Yeah. Kato ko ikaw lagi ko nun ni Jantiyo. Akong masultini mo Odoh lagi kay fuck you. Fuck you, fuck you. Yeah. Dubok na rapper, ikaw kay Odoh Majilan lapo-lapo, pugot yun imuhang Odoh Wana kay mahimo, ikaw kay madido Sa kainit sa letra, sigurado ning maluto Pero una sa tanan, ako di ay magpaila Ako di ay si FONNGER niya, ikaw si Kinsa ka Kinsa ka, can you introduce your name? Rapper daw kuno pero purmahan pang bading Gusto nyo ba akin tong i-Englishin? Pero ayaw na lang wasig ilong mo masungguhin Veterano, gikundras baguhan Patay na kada, di na ka mabuntagan Kay gilaw ra ka ni Sian sa dragon nga lamig O sa imong pagbalik, wrong timing Kay imo ang kontra mataas na ni og hangin Ako ang hari, dili ni mabuhi basta ako ang muantong Witness the fitness, the competent living, one hope, one quest. Witness the greatness ako mga bara kaning brainless nga alien na kumuluka pa imong skill set ang kinder kay puros pambata niya giatbang kag teacher nga kusog mga saba ay sigpataka imong tira pamahala mas nalipay pamis imong pagkawala way laming magpakataw galabira imong gara may pagwakan nito nga kay kulatahon ra kag bata wa ka mabahala sa imong nadangatan diri ron pasubaan di ka kay wa koy tipiron baga kag naw nga pilingon may pag imo nang ipiyong imong papel diri si papa kong gisi-gision mo ni pap sa tanan maong ako kang paninglon pa kanon og tagam ang tagdiban ni panington ni pahong way alam na naay pagkahanginon mga ko panimosyan imo ni papa uli na. Witness the fitness, the competent living. Yeah. Freestyle lang bay. One hope, one quest. Ni ana siya lagi ako kuno uli na. Nganong pauli o kay no ikitag iya?
Purting animal ayaw laki ka pohon. Ako uli kay kalayo kayong konsolasyon. Kisi-kisiyon, purting pagkaluoya. Kaya nga lumusumaga makaigo baka sakua. Huy dodong kayo kay tambing shoulder. Sige freestyle lanti ka. Wala nga ni what? Sulti anti ka ako mga tira ikaw shock. Nag-shade sheet bang buwang klaro kayo rong gabi. Ako masulti ni mo, pakyo pre. Oh, pakyo ka diha. Advantage lagi ka, kay ikaw lagi tama. Kay lagi, porte kong pagkalawaya. Sulti anti ka, porte pa ni mong pisuta. Witness the fitness, the competent. Oh, pisot, di ni atik-atik. Pisot, baho ka o tik-tak. One hope, one quest. Witness O diba? Freestyle ra. Tanawa ang mata porte yung pula ha. O lagi, dili lagi gisuwat. Nag-shades pambuo ang layo, diri ang dagat. Witness the fitness, the competent. Yeah. Papaki FONNGER ba? Alter ego ba? God bless your life. God bless your life. God bless your life. God bless na unta ang kinabuhi aning animal. Nadaot lang siya sig badless atong illegal. Bisag di lyrical. Linyang way seminar mo jokes ka natural karon may sagol ng chemical. Way nahipungan nung kalit na siya kawala. Ninaog sa upos kayang nisaka iyang tama. Nawa siya sa flip top mo to'y nakapait. Di bakasyon daw siya niya ni daot lang og kalit. We, si Tone mo ka na suyok makaimba. Tama kay siya iyang gitabla si Enigma. Wala pa balika, wag tang sa balita. Wanay kwarta-kwarta na maligya alag kandila. Hasta baita maginipis si Pibus. Pero wapod maregular ni balhin nilang jibus. Untangin na ng hingos sa atensyon si Panglimos. Kaning kuwang sa tagad niya basura kay mahipos. Ugo! Yeah. Bugo dako. Pero ako'y guwapo. Dagot o gandila, oo lagi bay. Ni dagot ko o gandila kay karon ikaw patay. O lagi wala lagi chemical, pero karong gabi o na ikaw makritikal. Kay lagi purti lagi ko ahat, oo di dako lagi pero di burikat. Nakasala o kung tinuod ka, pero okay ra siguro kung ikaw sasakto ka. Mga tira niya karo kayo nindot, pero okay ra ako dili ni duot. Gikas utok ako na himuot, pero taod-taod dong diri ako kay mangutot. Ako kay mangutot na, kay lagi ni baba ako ang tama. Tanawa bro dili ka mahaya, kay purti lagi purti dinigi matama. Nindot kaayo ang imong sinuwat, akong masulti mo, pero ikaw kay ahat. Dili lagi ka hinog, ayo lang og pagpiling. Kay sulti anti ka dong mura lagi kag praning. Freestyle ranito, gikan lagi sa utok. Layo ray kaayo ka, basig ikaw ako mabunog. Nagsuwat wingon ani nga timaha, kung tinuod ka sabi ko unsa ba ang ako ang kagustuhon. Labangon kontra sa konsolasyon. Surti ka kay Fortina kong bisiha. Kung gusto ka dodong magkita tas acapella. Yeah. Judges? Yo, Odoh versus Mr. FONNGER. Bakbakan na itong baligo. Yes, sir. Tournament battle. Piyait Masday. Siyempre, dagan salamat sa lantawan na dili karon ni kayo naguros pa rin nga kalihukan. Siyempre, Apollo Sports Bar, DJ ECQ, Simon Peter by Larry Vic. So, ang advancing para sa next round, nagipili sa judge. 5-0 para kang Odoh. Bakbakan na ito ba, Odoh, bay? Shoutouts, Mr. FONNGER. Shoutout sa mga kuyog bay ng Cowboys. Jeep Paul, special mention. Judges?
All 3 rounds kay ba all 3 rounds yatag na ko ni Isu na ito diri Odoh. Odoh. Mura All 3 rounds nagbase ko sa kanang sukmag na set up o preparation stage presence all 3 rounds. Yung gi-vote kay 2-1 para kang Odoh. Nindot kay yung punchline counts lang o samot na written man siya. Ari jud ko Odoh, pero props gyapon ni Fonger sa iyang freestyle kay kagat gyapon sa crowd. Aligri gyapon kayo. All 3 rounds kang Odoh freestyle man god, so Odoh all 3 rounds 3-0 Odoh. Tag